Yellow. The yellow, of course, with the fats, brother. Good day, people. Today sa mga pag-record ani pildi sa game 1 ang Warriors. Gibash ko may galaloy kayo ang baboy. Pildi ang baboy. Tungod kay napildi man mi, so nabikil mi. So mangaon na lang mi og crabs. Crabs, pasayan, uguban pa, kauban ako si Wen. Una si bagong girl. Oh, sorry, ang buhok na yung bago din. So, ingani mi mabikil. So, napildi man mi, lonely mi, sakit among kabubuton. So, ipagawat sa lang namo sa kaon. Og tungod kay, gitaw man ko nga baboy. So, muli kayo na lang kong fats. So, crabs, mga shrimps na lang sa ang ako, mga fish. Okay, okay. Loy cake na hurt. My God. The crabs. Crabs ni siya nga murag gigisa sa it's a little bit spicy. Lami yung sabaw kay pinalang-halang ba? Perfect. Ang bangus eh. Ano ay ginamot. Kailangan natubaan. Tadan! My favorite crabs, baby. I like it. A little bit spicy. Yeah. May itaw siya sa iyang burag. There. Parang burag sa butter. Burag gigisa siya sa butter. Walang diri mo. Ang nakalami aning mga shrimp o kaning mga crab. Di kay kala sa gulay. Tup-tup. Awato na tong naw ni Mark Wins ng mukha ko. So yum. Kaya na mo dalaw na. Sige lang, ganda na ba? Sa kung may puro sipos lang tanan, no? Meron dagko ang mga crabs ba? Lami pagi kayo kung awon bok, yung mga kabok, yung mga un. Crabs pa more.
pinakalami sa kakana yung yellow. Pero, ano yung burag yung... Kasi pangalan ni? Aligi. Aligi. Ano sa mga balay bitaw nga dagan kay mga aligi? Haligi. Ah, sorry, aligi din. Yummy. Kana kita mana kana. Ay, paka. Siya hukin mo. Yan ako. Yellow. The yellow, of course, with the fats, brother. Brother, mura na po kasunod sa inyong grupo na sa mga girls. Soon. Yan na naman po yung nagpabook na ako. Mahurot na din mo tanan diha. Kanang yellow mo na yung burag fats. Ano yung lamig kaunon mo? Yan. Pero mag-iba ng orange, pero madami ang yellow. Yan po. Perfect. One more round, baby. One more round. Yummy. Ganahan ko kailang halang. Wasak na wasak. Lamiya sa crabs na. Alam lang hindi kadaghan rice yung makaon. Yeah. Perfect, baby. Alright guys, busog. Lami kayo ang crabs, lami kayo ang shrimp. Ay perfect. Nani siya sa may Tumasako 6 along the highway rin siya. Ito bitong pa-entrance sa katong sports zone sa una. Alright. So perfect kayo. So kung gusto niyo crabs, shrimps, perfect dali. Lami kayo. Tapos in fairness, sulit na. Sa mga 100 kapin. Okay? So kung pildi na po na itong Warriors, balik na sa Tadri, mga na sa Tag Clubs. Perfect.